Ang RMN drama, udali kanino ng laing sugilanon na sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. Ha? Kinsa ka mo? Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayati na! Kinsa mo? Niyami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa akong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atam! Bakit ako sa iyong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada ngimitaroy sa agtang sa kong Atam. Ala ko, mas... Niya pa! Nasamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Sorry, day atina, ha? Buang nga, usara ba yun ko nag-agda nga. Di ko, nag-agda ti kang pakuyugon. Kuyugan na mo sa may diwa. Kailangan ka balak ani Blackie. Taas nagpasensyaan na. Na, buang nga na-insulto ka na noon. Aw. Nagpaabot naman kung daan ato ni Blackie. Tungod kay nakita naman ako ang pagkatao ni Federico. Day, atina. Kana si Federico, na ang pagkahambugero, mata pobre, palakubog, sugarol, babaydor, ulabaw sa tanan, adik. Oh, day, atina. Usa siya kasagbot sa katilingban ni Blackie. Day, atina. Mo na akong tanaw sa pagkatao ng Federico ni Blackie. Day, yan ang mga kanang hinay-hinay lang yun, day. Pag kami magigdo tayo, kay tingali yung makabati, ada ba, tingali, na madiskuido, taray. Ay, hadlok ni, hadlok mo ka. Hadlok ka mamatay? O, taraloy, madlog tang mamatay. Balibaran akong kamatayo ni Blackie. Ha? Balibara ng kamatayon? Ah, mura ni kang ginhawa, Delpin. Balibara ng kamatayon. Noon sa man, nadugay man. Dugay bitaw, magdugay bitaw. Gi-interview pa tingali si Maiji ni Don Federico Mayo. Mau. Tuan, kining Yads, ni ako, ang pagpaibaw ninyo, paabutan na mo. Ha? Gi-interview pa ni Senyorito Federico kato si Maichi. No? Okay? mo din nadugay siya. Mao to, gi-interview pa katong inyong kuyog na si Maichi. Kining. Kining magagadto kanang sa to pagawasan nyo rito Federico, ha? Excuse me una ninyo. Sige, salamat kayo, Yads. Okay. Pabuton ta lang.
Gibiyaan niya sa Maiji dito sa sud, uy. Kung mo itong biya siya, sila lang duha ni Nyorito Federico dito. Oo, wala sila lang yung duha. Hadlok ko na. Nabalaka ko. Nga naman. Tanaw na kong Federico. May pagkamanyakis na kwan. Ha? Panganot, kung siya, Tingali ko sa iyang buhaton kang Maiji. day, atina. Senyorito, pwede na kong makagawas? Upang kumahuman. Loy, marag permi man na siya nagpangakot sa iyang ipon, eh. Nagsikiklihok ang iyang apapangig. Maiji. Mangutan ako nimo. Ha? Unsa ka na, nyorito? May uyab ka na? Ha? Uy, wa pa nyorito, uy. Kung wa kay uyab, wa pa ka katilaw romansa. Ay, halo, simba ko taon nyorito. Ano bang manimbak ko ka man nga natural man lang sa manag-uyab. Ha? Nga maghawak pa yun. Wa pa taon, senyorito, uy. Oh, sure ka nga wa kay uyab? Wa palagi nyorito. Kagwapa ni mo? Ni wa kay uyab? Anasta, wa gyud taon. Kung ba, kita na lang mag-uyab. Unsa? Swerte ka kayo kung ako'y imong mauyab. Ha? Uy, Chaman. Uyon ka ba nga kita'y mag-uyab? Miss Maiji? kuon. Oo. Kining, Di ra ba gyud ko gusto nga balibaran ko? Gikan karon. Uyab na ta. hala, uy. Nagkasabot ka ba? Maiji? Uyab na ta. Ala, nyorito, uy. Oh. Nga nang magkauyab man ta nga, wa man ka manguyab na ako. Mistil pa ba din, ha? Mistil pa ba nga manguyab ko nimo? Hala, uy. Ayaw na taon nyorito, uy. Oo. Oh. O sabay ayaw. Kung magkauyab ta, bulahan ka, swerte ka. Abi mo, daghang babae ang nangandoy na ako. Tinood na, daghang babae ang gustong mauyab na ko. Kay, di man po di kalimod, bisag unsaon og tan-aw sa samin. Gwapo gid kay ko. Uy, Yes, Miss Maiji. Daghan yung nagsulti na ko nga gwapo gid ko. Daghan man gani ang nag-ingon nga ngano kuno nga wa ko magartista. unya. Unsa may tubag nimo? Balibad ko. Di ko gusto magartista. Kay di ko gusto na bang ma-overuse. Di ko gusto ma-overuse. O ma-display pag-ayaw ang ako ang kaambungan. O na, hilasan ko. Mao ba? Mao na nga swerte kayo. Nga akong gi-offeran nga uyab na ta. So, from now on, uyab na kita. Ay, hindi lang tingali ko nyorito. Unsa? Hindi lang ko. Balibaran ko nimo? Sorry nyorito ha, pero di pa kumusuda ng uyab-uyab. Miss Maiji.
30 minutos naman siya nga tuwa sa sud ni Blackie. Bitaw na! Labing siguro, ang imong nanay Matilde, wala, nibati na sa tugtubang kabalaka. Ay, pasagdi lang to siya ni Blackie, eh. Wala, ako na sa basulon inininyaw Matilde yan eh. Tabangi lang kung pasabot ni Blackie. Basta? Basta kay di gyud ato biyaas may G. Kay tingali kung si may tabo. Sugod na bagkubang akong dughan ni Blackie da. Ha? Nga naman, o sa may gibati ni mo? Kalma lang sa ta. Paabuton ta lang gyud sa may G. Okay, day atina. Ikaw, mao'y magbot. Ha? Ikaw ang akong boss ngayon. Tagalog ba si Blackie, kuya Awa na? Amo rin kong abilidad day atina. Mabisag asa ka, makasulti taog bisang unsang pinulungan. Ha? Aron dili tama ilaron. Anong nadugay mas may G, eh? Unsa pa mailagay pa nagsultihan kung interview lang? Unsa mas ang klasihas interview? Bitaw na. Naninot ka sa kiyanan nga ni Abot ni Blackie, oh. Natod. Sinaw murag tipalo. Wala. Ang nigawas, bangason. O niya, nagsangbasis. Si Don Tiburcio. Oto, oda. May kay niabot na siya. Aron mugawa na sad si mugawas na si Senyorito Federico. Blackie, ikaw ka na? Oh, Don Tiburcio. Kuyog na ko si Inday Atina. Athena. Nice meeting you. Salamat, Don Tiburcio. Okay. Arita sa may refreshment parlor. Kanang nyor, dire lang mi. Akong ipaabot ang akong kauban to sa sud. Ganiha raman to dito, gigasulti niya si Senyorito Federico. Mao ba? Nga sa ato pa, nagpaabot mo. Oo, Don Tiburcio. Mayo ka balaka. Pagawason ako ang inyong kauban. Di ko magdagag-explicar kung saman. Sugton ko ni mo o dili. Pagklaro. Sorry, Inyorito, pero dili pagit ko musudan ang gugma-gugma. O kung ingnon ko ikaw, nga di ko makontento, kung di ko ni mo sugton karon. Ayaw lang taon pamugo, Senyorito, eh. Mamugos ko. Ibog ko ni mo. Busa, musugot yun ka nako. Laina, suluha lang na, Inyorito. Unsa? Ayaw kong sultihig samaan ha? Oh, si Daddy. Kasambok pa din niya. Hello, Daddy. Pagkawasa ka na si Maiji. Oh, Daddy. Pagkawasa! Kung dili ka gustong masuko ko nimo. Pagkawasa, Federico, karon dayon. Unsa maghangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda-Tayad, audio editor Chiefrey Camonada, ang atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.